Nakabaton og bag-ong patient transport vehicle ang pito ka mga local government unit sa probinsya sa Davao Oriental gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO. Gihimo ang turnover ceremony sa Capitol Covered Court kagahapon May 6 nga gipanguluhan ni Governor Ninyo Uy kauban ang mga mayor ug representative sa matag LGU o PCSO Board of Director nga si Imelda Papin. Apil sa unang batch sa nahatagan og ambulansya ang Mati City, mga munisipalidad sa Baganga, Banay-Banay, Katiil, Caraga, Lupon ug Tarragona. 11 ka mga LGU ang target nga makabenepisyo sa programa. Ang proyekto resulta sa pagpaningkamot sa probinsyal nga gobyerno nga makahangyo sa national government pinaagi sa suporta sa PCSO Davao Oriental sa tinguha nga makatubag sa nagkadaghan nga panginahanglan sa medical transport sa probinsya. Gipasalamatan sa provincial government ang national nga gobyerno pinaagi sa PCSO sa padayon nga suporta niini kay daghang taga Davao Oriental ang makabenepisyo niini. Kompleto sa medical equipment ang bag-ong mga ambulansya. Duna kini stretcher, oxygen tank, blood pressure monitor, ambu bag, medicine cabinet ug wheelchair. Mga kagamitan nga makatabang sa mas paspas ug hapsay nga transportasyon sa mga pasyente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.